atos balay. Ano, sinahan sa balay eh? Ito ako'y giandam dito nga mga sudan ba? Oh, Nya, sayang sa to dito makaon. Ato tong kanon kay panos niya to. daghan day. May ubay to. Ay, munada, humba, may lechon paksiw. Nasi tuna. Tara. Ay, pre. Ay, sudari kay. Yan, ready na din na lamisa. Nare. Oh, dali. Ay, ubay din eh. Oh. Nagandam na ko daan ng kutsara. Kaya pa na ng kutsara kay. Sige. Bawa, hindi ka po. Eh, mingko pre. Asa mo humba ni pre? Kani mo ni humba pre. Oh. Ang kani ni lechon paksiw. Oh. Ang kani niya pre ka. Amo na da. Yang ang kani niya, mo ni si tuna. Dili gusto na kay di makain blood. Oh, sige pre. Madayang plato pre. Oh. Oh, di. Sarap pre. Sige. Tuna na pre. Ha, dagko kayo tuna ha. Tuna ni. Tuna na. Lami ka na. Gabihan yung tuhan na to eh. Naglingkod ako dito sa amua. O niya, imong tawag eh. Para pagkatong, imo rin mong kabuangan. Tuna na. Hindi klaro na eh. Sunod, pagtarong niya. Mahal ka tao, pagtarong. Kali mong pagtuna rin ito na.